Samtang naghulat kita sa pagbalik sa Dios, ang pangutana karong kagabion igsoon, dili unsa kadako imong balay. Ang pangutana karong kagabion, dili unsa kadaghan nga papilis ang imong nakatagamtaman nga mga yuta uban nga mga titulo. Ang pangutana karon igsoon, dili unsa ka taas imong profesyon, unsa ka taas imong posisyon, unsa ka kabanggitan ning kalibutan. Mga negosyante nga halos panghatag nila matinga kung napabay sila ginansya. Apan sila mga pinagkapaglaom, wa gyud intaw sila kapsi. Mo bitaw na igsoon nga muundang ra kag hatag og muundang na ang Ginoo padalangin nimo. Nagtuod eh, kang nalipay kang Ginoo niya, nagpabot-abot sa pagbalik ka mo rin naghentak. Si tagbit-bit ito cellphone, ang yawa, dagan po kiiling la. Ang ipambutang niya cellphone, katong mga mubog short, mga nagtuwad-tuwad, nagwasing og sakiran nga nagpanti, ang mga tao po, bitisipog. Alag, di ta kabantay mga kapaglaom nga. Wala ta ka masag Biblia, wala gani ta na kamusit. Kabasar ba? May panggino, kaya wala pa magdali. Ikaw, imo siya kung dali-dalion nga mo alagat. Mao kini siya kapag laom ang grabe gyud kabugat nga rason alang sa mga tao nga di na mangalagat sa Ginoo.